Hello mga frini, mao ni ang among sapa nga gitawag namo og Anahawan Spring dinhi sa among lugar, sakop sa Lianga, Surigao del Sur nga amo gyud ika-proud ang among sapa nga limpyo gyud kaayo. Dili ko makalimot sa tuig 2014 sa unang pagpuyo nako diri nga lugar. Dinhi mi nagakuha og tubig para pang inom og panglungag. Tapos, ang nakanindot ani niya kay ang source niya dito sa taas, wala gyud na moyo. Bihira lang na itaw dito maliban kung magkupra sa ilang kalubihan o kana lang panahon lang ting kupras or naimo service sa area or magpalampas sa ilang area kana lang jud siya nga time na ay mga tao nga moadto dito sa taas pero wa gyud mga namuyo dito, wala gyud mga balay nga imong makita. Ug ang nakanindot ani niya nga sapa kay makita lang nato sa along the highway, ato lang siya madung-awan sa box culvert. So ang nakanindot ani kung ma-develop ni siya himuon og swimming pool, as in abunda gid ang iyang supply sa tubig kay makita gyud ninyo ang current sa tubig niya, grabe gyud, as in abunda gyud siya. Ing ani ka blessed kini siya nga lugar dinhi tungod kay sa pagkakaron nga panahon bihira na lang ta makakita og ani kalimpyo nga sapa nga along the highway. So mao ni ganahan gyud mi kaayo diri magligo. O kaya lang minsan lang namo ni siya maduol dinhi tungod kay nagsalig na sa po diri sa among dol sa among gipuy-an o kung sa panahon lang nga walay awas ang among gripo mao ning manganhin mi diri mga ligo. O makita gyud ninyo nga kanang wala pa gyud siya na hilabtan ba gawas sa pagpatrabaho ni ining box culvert. Kani siya nga area duol ra ni diri sa among gipuy-an, mga naalang sa mga 400 meters away siguro gikan diri sa among gipuy-an. Tapos duol ra pud siya diri sa among evacuation sa among barangay og sa gymnasium. Then duol ra pud siya sa ang unahan ani kibali lupa sa akong ugangan o ang ibabaw ani kani siya sumpay na ni siya sa area sa akong uyuan nga maupoy na nag-iya aning ibabaw ani nga area. O kasagaran diri sa mga kaigsuonan nato nga medyo kan mga barangay nga medyo naglisod og tubig dinhi padulong mga ligo o manglaba. O akong gipasalamatan nga hangtod karon akong nakita nga nagamping pod sila kay wala tay makita nga mga kalat sa basura palibot ni ining sapa. Ug ang nakanindot ani niya no kung himo ni siya og swimming pool diri kay tungod kasagaran dinhi sa part sa Surigao del Sur daghan kaayo mga resort. So gikan sa mga beach resort pwede kaay ni siya diri dinhi magtabnaw dinhi mga ligo human pagpangaligo sa dagat dinhi dayon padulong. So nindot kaayo siya palandongon no nga ing ana siya ka gwapa, ing ana siya ka limpyo o malingaw gyud ang mga tao kung moabot ang panahon nga ma-develop ni siya nga area. So siguro gyud ko kini nga area dinhi gyud kasagaran mo baba ang mga tao nga turista nga gikan sa mga beach resort. Nindot gyud kaayo ni siya. Sa pagkakaalam ko ang kini siya nga sumpay kini nga area dapit sa sapa diri sa wala giplanuhan ni siya nga ibaligya pero dugay-dugay na hangtod karon murag wala pa siguro siya nahalin kay murag wala man ko kabalita na nahalin na ni. So swerte kayo ang makapalit ani nga area o makadevelop ani nga area murag as in makauna-una jud ka diri
pwede pod maghimo ka diri og fish pond. So dapat lang no sa mga taga diri ampingan gid ni siya nga area tungod kay daghan baya uban lugar nga nagantos gid nga walay tubig. Ang uban pod nag-antos og bayad sa ilang tubig nga arang kamahal ang binulan. Samantalang kita dinhi o abunda kaayo. Libre ang tanan, maligo, maglaba, pwede walay bayad. Sama sa among relatives nga si shout out kang Kuya Jose Sanchez sa iyang pamilya nga mag-agwanta gid in town og dayon ni ining lugar aron lang manglaba dinhi kay tungod sa kalisod sa ilang tubig didto sa baba. So ila gyud taong agwantahan og dala ilang labhonon dinhi para lang makapanglaba. So dapat lang jud nga ato ni siyang ampingan kay dako kay ni siya tabang sa adlaw-adlaw nato nga panginahanglan. So thank you for watching my video. Bye bye mga friends.